nasod sa miaging semana. Gibutyag ni Presidente Rodrigo Roa Duterte na sa usa kay gayon mo-resign noon ta siya tungod sa kalisod ng bangon ang korupsyon. Bueno, sa dili pa nato kinisugutan, gusto kong paingnuan ang atong tigpaminaw bahin sa tambal nga Linhua Qingwen. Ang Linhua Qingwen, medisina nga ginama sa China para sa COVID-19. Bisag giaprobahan na kini sa Food and Drug Administration. Ang ahensya ubos sa Department of Health ayaw og haguros pagpalit niini sa Chinese drugstore. Kunwa kamoy prescription. Kaya ang tambal delikado sa adunay alta presyon, adunay sakit sa kasing-kasing, satay ug sa rinyon. Makadaot usab sa mga bata, mga magdos, idaran ug may sakit sa abdo. Imani ang Linhua Qingwen nga itong nangaiskutan sa miyaging mga tulumanon, magamit lamang kung adunay resita kung prescription ug tambag sa doktor. Karon ari kita sa paghana ni Presidente Duterte nga mo-resign. Pagka-presidente nga nakadunot sa atong gobyerno murag cancer. So pa siya mapapili pagkapamuno sa 2016. Ug taliwa siyang kampanya nitong panahon na. Ako na siyang giwarningan na sa iyang tahas na change and reform. Pag-usab, pagtarong o paglinis sa kagamanan, ang labing lisod kabuton ang korupsyon. Suma sa Biblia, kini nga kahiwian, diya na pagbuhat sa Diyos ni Adan ug ni Eva. Kung diya na sa panahon ni Jesucristo, 2,000 katuig kani. Sa iyang pagkapanguno, una pagtagad ni Presidente Duterte ang pagsumpo sa droga. Sa pagtuo, masul sa unang kabuan, masulbad niya ang problema. Apan napakya siya, tungod kay ang korupsyon, naglambigit sa kurakot ng mga kadagkuan o ginsakpan sa Philippine National Police, sa Philippine Drug Enforcement Agency, PIDEA, o sa Bureau of Customs. Gawas mga magbalantay sa kalinaw o sa aduana, mga puno ang lokal, lakip ang pila ka kongresista, gobernador, mayor o barangay chairman na langgigit sa negosyo sa Cebu. Tuwa katuig, gikan siya paglusa sa gubat, punta sa droga, ang Cebu mikanat sama sa coronavirus. Karon, ang may embargo sa PNP o PIDEA na Cebu, dili na mobili o pila lamang kagatos ka pesos, kung hindi usa hangtod sa 1 milyon ka pesos, matag bypass operation. Sa kasamtangan, nagpadayon ang korupsyon sa kalusuran o sa mga barangay, sa pag-apod-apod sa Social Amelioration Fund o sa ubang hinabang para sa nawad ang trabaho o panginabuhi tungod sa COVID-19. Labaw nga nag-alboroto si Presidente Duterte, dihang nagpuklasan ang dako kayo na pangurakot sa PhilHealth. Kining PhilHealth, ahensya nga gitukod sa gobyerno aron matabangan unta ang mga lungsuranon na way kabayad kung sila ma-ospital. Sa iyang kasuko, gusto ni Duterte na ipabungkag sa Kongreso ang PhilHealth pasakaan o sumbong ang mga opisyal kawani ang korap, lakip ang mga ospital na nangubra o bayad sa serbisyo na falsifikado. Sa investigasyon naghimo sa Department of Justice, sa sugon Presidente Duterte, gibutyag ni Justice Secretary Merado Guevara na mga 40 kasakop sa PhilHealth ang hayan mapasakaan o sumbong sa ombudsman. Kini sila ingon sa usa ka sindikato na nagkonsabo kawat sa kapin sa 153 bilyones pesos sukad na tukod ang PhilHealth sa Pebrero 15, 1995. Gawa sa pagbungkag sa ahensya, giagat usab ni Presidente Duterte ang Kongreso na aprobahan ng balawod na magwagtang sa red tape. Sa English, ang red tape are official rules and processes that are unnecessary and delay results. Mga lagdaw paagi sa gobyerno na dili idahangan o makalangan lamang sa resulta. Pananglitan, kung ma-apply ka o business permit, lisensya sa pamunuang lokal, aron makaabli ka o tindahan o karinderya, dugay ni mo makuha ang panugot kay daghan ang kuskus balumos. Kinahanglan pirmahan sa tesorero, sa city engineer, sa fire department, sa police department, sa city health officer, sa Department of Trade. Yuna pa aprobahan sa mayor. Ang proseso langan kayo o ang aplikante mahasol pagsubay sa iyang tuyo. Samot iyang kahasol kung tuyoon paglanan sa hintungdang kawani o opisyal ug ang nag-apply mapugos paghatag og suborno o padangog aron sayong mapagawa ang ilang business permit. Busa sa mayor pa ako sa siyudad sa Cagayan de Oro. Akong imando na ang representante sa tanang buhatan kinahangan ipalinya sa usa ka lugar aron ang aplikante usaday adtuan. Ang Department of Trade na nag-opisina sa layo nga dapit nagdumili sa akong paagi sa pakisusi nga akong gihimo sa tago. Akong nasayran nga di ay ang pango sa maong buhatan sa Department of Trade tigpangayo dayo padangog sa iyang pirma. Ang buang nga taga-Sugbo akong ipatawag ug akong gikasaban nga bay kung dili ka magtarong isumong ko ikaw sa imong dako-dako sa Manila ang opisyal na muti sa kadlok ug diha-diha miapil sa linya nga akong gilagda sa usa lamang ka lugar. Sa laing gayon nga akong asawa nga mipano na sa laing kinabuhi niadto sa City Assessor's Office kay nangayo unta og kopya sa titulo sa gamay namo nga lote.
ani nagtinuluray kay wa ko noy record sa maong luti. Bisog balik na ako masawa pagingon. Kung wa ko mo'y record, nganong ikobrahan man kami sige sa regular nga buwis. Ang usa ka clerk na malibad nga ma'am, basin gi-archive na, gitaguan na ang imong titulo. Na ako nga asawa may hangyo dayon nga miss. Mahimo ba nga makuha dito sa archive? Ang clerk nagkangadangad, kumitubang nga ma'am, madugay pa kay ang mga record na katambak ug di alikabok na. Magasuan kita ma'am, pagpangita lamang. Na klaro sa akong asawa, ang buot niya ay pasabot. Ug iyang isumbong silang dako-dako ang city assessor. Kinsa migawas ug ikasaba ng iyang mga sakop. Waabtik pila ka minuto, ang kopya sa titulo diha ra di ay sa ilang lamisa. Ang korupsyon naglambigit sa duha ka tawo, the briber and the bribee. Ang tighatag sa suborno ug ang tigpangayo sa suborno. Ang krimen sagad gihimo under the table. Sa ato pa, ilawong sa lamisa, gitago, busa lisod mabisto. Usa ko kay galang abogado, misugiron kanako. Ang huwis nga nagpabayad sa hukom, nagpabor sa ang kliyente, dito suot sa Casillas midawat sa kwarta. Busa giaghat ni Presidente Duterte ang tanan nga isumbong kaniya ang mga malapason kay siya puno mismo ang mabalikas, mula paro o mupakaulaw sa tansa. Sanglit ang mga langyawang kapitalista, mitalaw, pagbubo sila puhunan sa Pilipinas.